Kalaan ay mas panahon karon eh. Sige na mag-ulan. Gawas buta po, lapok dito yung dalan. Kalingaw na po. Chat ani. Ala ko isa. Apil panahon karon. Sus, undan yun, hindi mo undang. Sumayo ako itong saktan daw mga pare. Saktan ako sila kay karong nakuhay kauban diri ba? Kay laay kayo. Saktan ako itong si Paring Dodo. Si Paring Dodo eh. Laaya, oy. Pamiya kay mulaag nga pita-pita pod. Abi man siguro ng ulanag di ta mulaag. Tanaw sa akong cellphone med sig. Naigatik sa ani. Lah. Dik si paring Brando. Maglaag daw. Sila kay magsyat-syat. Wadto eh. Sabi sa panahon karon nga sige mag-ulan Mas lami kay ilaglaag karon. Sus. Sa paglaag ato ani nga grabe kalapok. Tay kwarta karon palit lang og si kuan taon-taon. Palit nga masima-sima wa. Vibrate ko cellphone mo. So tanaw ni bay. Alo, spring brando ni. Jatuh spring brando dia. Oh. Adto na ko siya balik. Sus, sada ni. Murag nagali ko ang kalingawan ani karon. Nahitabo. Tuon sana ako ni bay. Sana po. Wakas. Ano pa yun, pre? Ano, siksag ko para Brando kayo mag-shut down. Ako gani i-chatan po. Chatan di po gani. Oh, ano to? Ta. Sa kay kuan dito kasi dito ba? Wabalo po lagi. So, Ta. Sino to gyud ba? kurang. Kadugay ba kaya itong mga pare? Uy, tao-tao naman ako nag-chat nila. Dugay man kayo niabot. Tingana ni mga tawana, uy. Pre. Uy, pre, din. Mas bayaw kay sabot ta dire sa maghimot tao kuan ba? Ano mo, pitak sa chat gamay pod. Din. Ay, din ko dire. Ang mga sasino ba yung mga karon, pre? Ay, wala itong ipang chatan ta mo kay mag chat ta gamay niya. Magsabot mo tao kung siya itong buhaton nga content karon. Ano ba kay dito ko balay ko naayag yan, pre. Samot na mga dito, pre. Laay ka mo kayo. May galing kinag-text niya. Ulan, mungkot eh. Hara rin ko dito. Nadaanan na mo dito. Pero kung kuwan, may gani kurog man akong kuwan. Sa chat eh. Laay, ulan mo rin. Kami, hindi pre ba? May undang-undang ulan. Punta pa panahon. Punta pa panahon. Sakit eh. Baga ka lang isa rin. Ano pre? Satan tamo kayo magsabot ta ba usa tong buhaton nga content. Kay, ang sa mga buhaton dai. Ito ka vlog plus gawas kay ulan man. Ulan na ba? Lasa din. So to pre. Magsabot ta ko sa atong content. Nga angit og buhaton kay makahimo po ta content po ta. Ulan. Ang mas mayo ni pre. Nga atong content kapatay mo ng Facebook pre. Sus, grabe ka nila sa kasikat pre. Gwapo gina sila nga mga content lang ipangbuhat pre. Kaya si tutuksok. Sus, maigil ka mo. Ana-ana siyang naong. Kaya si Tatay Pisot. Sus, lang. Idol, gigaya na sila kung sila nga mga vlogger. Sa moto na si Alim mo koy. Pastilan pre. Sus, kanang imong gaingno nga tapos bakak pre. Wow,
Wapo gyapon na sila mga content pre. Pero dahil sa ada pre, tuburan vines. Kaya bisaga ulan, magbaha pa na dahil lang sumba diya sila mag-vlog pre. Wapo kay pre. Ya idol pag ginako na si Kon pre kanang may kay mo ana pre. Oh. Piding ba piding? Piding. Ya, may kay na suwing oh. Berto. Asa magkagikan Berto? Ah, may kay na pre. Ganahan kay kuha na lang pre. At sana magyapon na inyong mga gipangilanlan nga mga vloggers kay Tres Buwakak o Tuburan Vines. Pero lagi po ko suggest sa inyo pre. Kaning Secure Vines. Niabot na sila Manila bay. Nya, abot pa gid sila Star Magic. Daghan pa gid sila followers bay. Da. Kana pa gid sila. May pagkanato awaton ni content. Sana kaya po ng Secure Vines pre kay kato sila sa Star Magic. Pero ang tesbokak. Ay! Lula po ng mga vlogger pre. Pigrang kaya nila kasi tututukso. Tas pastilan. Apo ang tuburan vines yun. Pre, yun. Ah, may temo. Tenga po to si Kwan. Birto ah. Nagpapakaswang-aswang nila nga ba yung kita po yung ngipon na yun. Nagkas ng ngipon naman. Maana-ana lang pre. Wapo kayo pre. Na, basta daw Secure Vines bay. Ato abot pa sila Manila. Nya, daghan pa sila followers. Saman, kapato kawaton. Oh, di. Pwede ka mag-ibang tesbokak. Sana may pula. Hindi, tuburan yun. Ano yung Secure Vines? Di na. Vines daw. Lales, minong tanong. Sus, kana sila pre. Facebook ka, tuburan vines, secure vines. Puro gwapo na sila mga content. Wala na nga, wala kay gapananaw, magyapong wala nila pre. Kana silang tulo, gwapo hindi na sa content, mga sikat. So, kana pre, dili na tabaglanis anang kwan pre. So, ang maayo ani karon pre, dahil bagong kwan karon pre, vlogger nga pre. Isa ka pre. Dili pa na sisikat. Pero balingaw ka, pre. Sulikatay pa ni siya, pre. Kuan ba? Oo pre. Oh. Papo ka na content lagi, pre. Ay, kay, managat. Oh, managat. Ah, nanggot. Oh, Mangagang. Ah, Grabe. sus, dapat ginasilahi ka ng kuan, pre. Kanang Simi Vines ba? Oh, Balingaw ka, pre. Pero, dili pa lang ingon nga, kanara lang iyang content, pre. Dili pa lang na. Makakita pa kaslain na na. Iba po kayo sari-sari ba? Murag gulay ba? Ah, okay. Nga. isa nga po na pre. Ang kuwan ba? Mananggiti ipipor. Wala mo kakita na day? Wala pre. Sus, kita na ko gani siniwa. Sikat mo na sila pre. Oh, kita mo, kita mo. Oo. Oh. Oh. Oo. Oo. Mananggiti ipipor. Sadam di Ano gapon lang magyapon mga yung mga content to? Namli si Kuano si... Oh. Sumni nga mga vlogger ni. Ay, sus. Oh, islang kuwan nga. Mga vlogger rin sa kuwan. Sada nila pre kay... Sa mga- Kuan, kanang Oo. all around ba? Live fishing. Tapos mukbang. Lahat na rin tayo. Oh, pamagaling mukbang. Ay, Mukbang na yun. Mukbang. Lapay kuan nila. Kanang... Gusto ginoo, kinakatay. Ayun na. Mananggiti. Mananggiti, yun na yun. Sus ka na ali akong kuwanon, pre. Ang mas maayo, para na, oh. Sige na. Dili na tako kuwanan ng mga sikat. Maglain ka ato, dili ta mag-awat-awat na nilang content. Sige. Sige. Atong buhato na ni. Magbuhat ang ato, sus, no. Sus! Di ka na ka maglagis pa sa anak. Saban, dahil ito sa tungkan. Sige, tali. Sige. Mahulog kayo. Okay. Sakto na kay Bayan. Sinabot ta karon. Kan, Okay, so, naaram mo na.